Bay. Uy, alo. Yawad. Nalagi mo dali. Gagi na ko sa mudri abay. Bring laag ko eh. Laag. Binuang tuo kog laag na may emergency kayo, laag mo karong panahon na gyud. Laag na emergency man eh. Oh. Katapusan sa July. Tapusan sa July dili sweldo. Ma-expire na. Ma-expire na. Mulda wa di kabalo ning mata. Ay palabi ka mga ibal ande di aba. Basta kay dili lang gyud ta magpahalata sa tong mga partner nga lumay atong tuyo dito. Kay kung makahalata sila, impas gyud ta. O ganino, nakalimot ko, hapit ko ma-expire ang lumay. Timing pod, sweldo, ipalit ako lumay. Mo ganino, mo gikulbaan ako no, maayo dining marinyo na to lumay kay kami na si in bay, nagkalabo na yung gugma nako. Di na man mo dulog. Say di na kay mo chula. Na, saan nakakuha? Wa na dyan may humul-humul. Mapugdanin na akong problema no kay wa na po ko gipabaglok. Aray! Ay, wala mo diri. Okay na. Nalagi mo diri. Nalagi mo. Sugat ra gyud to. Asa mo to? Magkuan, Gilibrihan. Ikaw pod? Oh. Siquijor pag ko. Kapod. Kapod. Ay. Hala. Sa coincidence? Ako, mato kog Siquijor kay gilibrihan ko sa akong partner. Tingal lagi ko pinakalit no. Ako po nag-delivery ko sa akong partner kay gusto ko nga mulaag sa Siquijor. Kami mag-date pod mi ha. Kay para banding-banding ba, quality time. Nga ikaw? Ay pa mo, ako mangita jud ko dito partner. Ay, afam bitag. Oh, dito dai. Sige, sige. Tara. Sa kay pa lang. Ay, nanday. Ay, kita minina pa. Ganino? Kunin na si... Isa, nalagyan mo sabay. Ay, amiga na muna. Mag-solo travel lang daw siya ba kay mangita siya gafam. Ano nabuhing na naday sulong nga nagrupo naman na sa ron. Ya, sabihin kinato siya no kay Luoy kay sira isa. Sige sige. Tara. Kasi nasiguro ta kay magyaan ta ng airplane. Thank you. Tunggu ra kita diri sa Siquijor ya. Secure na ganino, nakatugra ko ba secure na? Oh, may mulaway kay na. Good. Karon sugdan na gid nato ang pagpangita sa Oplan, Renew. Lumay. Alright, let's go. Let's go. Asa man ito mapalit? Ay, Sa unahan na lang lagi unahan. Kay kanina unahan mo sa oras naman ta pinaktas. Walay kan kanati mainan pag makagi na tag timbahan. next money. O sunod na ato nang balitian dito na mapalit ang gugma. Ay, Labus yun na. dolan. Dolan na dai. Sige. Kaya pa. Unahan mo ta.